Ala barbaadu. Isa pusin mo siya ba na? Labi siya. Ang bata mo ito, sir. Ang bapure rin ba sa turak na ba? Isa siya. Wajin ka buano jin ka. Voy a gastar marca con uno. Y tú por fan to le da bola. बाल भैया का
Semua di kasih kan saya boleh ya malah baru buat tiba-tiba boleh tisna kalau